Way sama ang gugma sa Diyos alam kanimo kinabuhi giula aron ka maluwa. Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw mga kaigsuunan ko. Ania na usab kita sa atong programang Sliced Bread. Enero 19, 2024, Biyernes, Friday in the second week in ordinary time. Ang Ebanghelyo, Marcos 3, versikulo 13 ngadto sa 19, nagkanayon. Mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag og mga apostolis. Sila mao si Simon nga ginganlan niya Pedro, si Santiago ug Juan nga mga anak ni Zebedeo, nga ginganlan niya Boanerges nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadio, si Simon nga Kananyo, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya, ipadala ko kamo aron pagwali. Ang 12 ka apostolis nga ordinaryo o kasarangan nga tao nga gitawag ni Jesus sa pagsunod kaniya. Kini sila magkalahi og personalidad, magkalahig backgrounds, magkalahig skills, abilidad, trabaho, apan silang tanan misunod. Positibo sila nga misanong, mitubag, dili lang tungod kay gitawag sila ni Jesus. Apan, tungod usab kay ilang nakita ang pagkabalaan niya nga nagtawag kanila. Pamalandong. Ang Dios magtawag sa matag tao sa misteryosong pamaagi. Si Jesus nagtawag kanato sa iyang katuyuan to His purpose. Una, isip mga Kristiyanos nga binunyagan, kita gitawag aron magkinabuhi nga balaan. Kay mauni ang atong misyon sa matag usa kanato, ang pagkabalaan. Ang pagsanong sa tawag sa Dios dili sayon. Kay along the way, gikinahanglan ang pagpaningkamot nga kausaban sa kaugalingon. Pagbiya sa naandan nga kinabuhi nga wala muhaom sa katuyuan sa Dios. Gitawag kita sa pagbiya sa atong mga dili maayong buhat ug mag-usab ta sa kaugalingon. Magbag-o. A life of transformation. Lisod. Apan kung atong masabtan nga kita gitawag sa Dios, iyatang i-equip sa pag-atubang sa mga tunok nga sa unahan maoy maghatod kanato ngadto sa pagkabalaan. O pinaagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo, mahimo ta nga magmadaugon sa atong pakigkumbati
sa espirituhanong kinabuhi. Ikaduha, kitang tanan mga misyonaryo nga gitahasan sa pagsalmot sa pagpadayon sa misyon ni Hesus niining atong panahon. Og ang pagwali mao usa ka misyon ni Hesus nga gisangon kanato nga pinaagi sa gahom sa ebanghelyo, makita ang kausaban sa kinabuhi sa katawhan sa Dios. Og ikatulo, gi-emphasize ni Hesus nga gikinahanglan ang pagtinabangay sa buluhaton. Labas pa gihapon sa akong panumduman ang tuig gikan sa 1989, 90, 91, 92. Nining mga tuiga daghan ang sakop sa Couples for Christ nga nag-imbitar kanako aron sa pagtambong sa pagpamati sa Christian Life Seminar. Napuno ko sa mga balibad, alibay, apan sa katapusan sa tuig 1993, mitambong ko sa maong seminar ug nahimo kong membro sa Couples for Christ community. Akong na-realize nga ang Dios nagtawag kanako sa dugay na kaayong panahon. Sa giingon ni Hesus nga gitawag ang mga apostolis aron sa pagwali sa atong panahon karon, ako kini nga hisabtan. Sa panabang ugiya sa Espiritu Santo, I embraced this calling. Ang CFC community usa sa magsasangyaw sa mga magtutuo sa simbahang Katoliko. Diin ako nahimong sakop. Nahimong sandayong ang CFC community sa akong pagpalapnag sa maayong balita sa kaluwasan nga nagsugod pinaagi sa Christian Life Program Seminar. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi mahimong saksi sa atong pagsangyaw sa maong kaluwasan nga gisaad sa Dios ngadto sa pagkabalaan. Dinhi na lamang ako kutob, daghang salamat. Ako ang inyong igsuon sa pagtuo, Mario Matugas Miharis, sakop sa CFC sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.